Karon ania ang laing sumpay ning sugilanon, ang babaying nakapula. Marolinda? Nga no, God. O, sinitabo ni ma. Rian, naunsa ka ba? Nahadlo ka ba? Rian, sinitabo ni mo. Ayaw ko biyay. Unsagod ka ng imong gipanulti, oy, dili mahitabong biyaan ka na mo. Mauna, Rian, ngano ba nakasulti ka man ni Ana? Dili mahitabong nga biyaan ka na mo. Labi na ko. Tungod kay giilang ti kang igsuon, bisag di ko ikaw tinuod nga igsuon. Pero mahal ti ka, Rian. Di ka na ubiyaan ni Mama Rolinda. Husto na, igo na sa imong paghilak. Marolinda, unsa ba nitabo ni Rian? Nisuwat siya, bikalit siya gakos na ko. Nahadlok siguro. Rian? May gakos ka na ako, gugot. Dili mahitabo nga biyaan ka na mo. Di ka na mahitabo, Rian. Dili og dili. Husto na. Ayaw na pagkahadlok ni Arami. Og dili gyud mahitabo nga biyaan ka na mo, Rian. Kay bahal kayo ka na mo ni Stacy. Mao na, Rian. Husto si Mama. Dili mahitabo nga ako kang biyaan. Hilom na. Ayaw na paghilak. Ayaw na paghilak. Kakabaya! Ay, kakabaya! Kain! Ay, kabayo katuan! Nato, ikaw! Low sabi ka ay! Sige, kong kalit! Noong sa mga nato ay, nung magpakuyaw ka mga ginaka! Ay, roin lang kuyuan mo sige kong igbot man! Ay, malamang ay! Nakuyawan kong tawa! Ay, saka magkaboy! Nakuyaw mo na to ay! Noong sa mga kain ka nitong kagpakuyaw diha! Ay, magpakuyawan di ka ay! Ala, seryoso ba rin mo ay! Ay, naunsa ka bang seryoso gid kay ko dire kay naapa ko'y buhaton unya. Pakuyaw ka man ayo ay. Ay, naunsa ka ba ya? Ay, suka-suko di ay. Suko minuong ka. Higala ni mo trone. Higalas imo kagaral. Higala lagi para magpakuyaw ka man ako. Ay, sabi ako ay, di ka ko kumidyahan. Ninduta sabi mo pakuyawan kadlo ko ay dali mo kang igkeng alam igpot kaayo ka. Ay, seryoso ko ay. Busa ay ko binuangi diha. Ay, kabay kang katuwad. Unsa, nabili ko ba yung katuan? Ay, ambot ang nimo ay. Ay, pero tinuod lang no, na to. Kanang, naglibog nagkiko ni inimbaya ay, ambot lang. Nahadlok na kaiko dire. Dunay, nabuak, ngawa mabuak. Salat, katong litrato tos bongbong, kagwa para sa babae, nakaingon mo kaglaet. Ay, alangan manggod kay mura magdunay misteryo nga, kanang nagpaloyo atong maong litrato sa babae, di as bongbong nga gwapa ay. Oh, salat. Wala, naan ka rin. Wala, basin na isap na, trineng, og namatay rin ng babae ni Bongbong. Salat, unya ni Aba, gilubong dito sa imong kwarto. Ay, amaw kabayo. Kabayo, ni mo ay, amaw gini mo, paghiram ko na nata. Ay, sakaan ko kabuhay ni mo ay. Alo, di lang na ka na tinood. Ay, bro, ako, man ko nakakuha na ay, musik katingal ang tri bago pa ako dire. Ay, tinood, bago ka pa lang dire. Pero onta lang ay, kanang kasungugan mo. Ikaw na sa'y paramdamon. Ikaw na sa'y pasinatiog katingad, ning baya. Hala ka diha. Sulot! Sir, abi na kong paigot dito sa ibong trabahoan, sir. Pero wala ba lagi sir ka? Oo, sa maring dalala ito kisubay. Sir Rigar. What? Wala ay. Nga lang man si sir may tingtingag. Sir, minaw ko man ako sir. Minaw ko ni mo. Mori sir. Sorry sir. Asa man gyud ita paingon sir? Asa man gyud sir? Subaya lang ang dalan. Oo, sir. Akong subayon ang dalan, sir. Hamig ko ng dalaan na, sir, na. Wa man ka mag-ingog na pita. Baso, layo-layo naman ni, sir. Hala, sir. Alang, ang unahan na ba na ini, sir, no? Minterior ba, sir? Ipadayon lang imong pagmaniho.
Ni ano to, sir? Oh, hala! Asa naman ka to si sir? Nawa naman doon siyang ginigura. Wah! Si Rigon! Dali kayong nakasod! Ning suot siya sa gate! Hala, kakapas pa siyang galakaw! Si sir! Tatag na ko, sir! Hala! Usa man yung dapita! Wah! Uy, usa man eh! Menteryo naman ka na! Niya kami sa menteryo ni si Rigon! Ala, ay! Naay kong ginagay! Ni agi pa ikong tres menteryo! Mag-usa man si Rigon diri ay! Ganun ni amin mo ining menteryo! Si Rigon! Ala, si Rigon nining suot ba to siya sa gate sa menteryo! Ala, ay! Hindi mo ato na ko na madok na yung menteryo! Lisod man si Sir ay! Pagkamingaw pa rin gilgara! Ala, kalain! Sundan ka na ko si Sir! Sir! Si Rigon! Ala, ay! Magdua-dua magugusot sa menteryo ay! Ganun ning sulod man si Rigon sa menteryo! Nag-usam dyan dira! Ay, bahala na lang, ay! Musot na lang ko sa menteryo! Ako pangita ka si Rigor! Pagkadako na pa menteryo! Sir! Si Rigor! Sir! Wala ay! Ang na si Sir ay! Dire man to sa ning sulad! Nalibot ko lang malang menteryo ay! Kalain, kadlok, dapita ay! Lumnganan sa mga patay! Ganong niya, matawag ka dire si Rigor ning sod, Sir ay! Asa man yun ay, sir, may tuyo ni Madre, sir, ay! Sir! Si Rigor! Agay, wag yun na minaw, man si Rigor, ay! Hala, naadlok ng taong ko, ay! Dira man to ning agi si sir sa dalan, ning suong-suong mga pantyan, wala ang dikalet! Hala, ay, saan ni Ene, ay! Hala, karang mura na bang action ng kahapon, ay! Marang lain, marang ngit-ngit ng lugar, ha! Hala, buhatan ko nini. Action ko kabalaka ining sir da. Kung nawa to si Rigor, malintian. Ako dyan tayo pangitaan mamarulinda. Hala, maasam si sir ay. Sir! Si Rigor! Wag minaw na ako ha. Di ka ning uli na si Rigor. Ay, imposible pong ning uli na si Rigor ay. Naara ko ning sakyanan. Disod pong magpaklay siyang kalayo na yung lugar ha. Ay, kabuang pong nini ay. Pagka imposible ka yung uli na to siyang sulod, to siyang sumok ng menteryo. Uli na siya. Buang. Imposible hagit kayo ay tumuto ay. Bahala na siguro ay. Bahala ka si Rigor ay. Sir, unaan mo ka dre sir. Bahala ka sir ay mo uli nang una nang kunin mo sir. Ay pamasahiro na lang sir. Abito kay kwarta. Mo uli na lang ko ay. Bahala magdugay dre. Nimot malima. Mugawas ko tres menteryo. Bahala ka sir. Naa ka dre sir. Biyaan ka sir. Wala. Magali ko ay. Magawas ako sa gate. Hapit ako. Magawas ako ng menteryo. Wala. Sa mga kinakita ako ay. Didili. Didili. Sa mga kinakita. Pananaw ko ng bane. Doon ay nagbarog nga babae nga. Taas umok ng talikod. Didiya sa pultahan sa sakyanan. Babae nga. Nakapula! Unsay sunod nga mahitabo. Ayaw lang yun si Piata. Ang pagpaminaw ang babaeng nakapula. Tagsulat, Ace Chavez. Gidalit ka na to sa The Voice Drama Bisaya. Ang babaeng nakapula.